Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Aniya na kita sa Miyerkules Santo. Ato gayod nga hatagan og bili kining mga adlaw aron kita mamahimo gayong balaan. Atong paningkamutan nga ato gayod nga marespetuhan ang mga adlaw nining mga balaanon nga mga adlaw, ang Semana Santa. Hinautunta nga duna kitay kahilom dina sa atong sulod sa atong kasing-kasing aron kita mamahimo gayud nga balaan. Akong pasalamat kagahapon Martes ang gihimo ang Christmas dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Kini yung Christmas sa liturhiya ani gyud ang tanabuhaton sa Huwebes Santo. Kay sa Huwebes Santo god gihimo man dinhi ang duha ka importante nga sakramento. Sa Huwebes Santo mao ang katapusan nga panihapon dinhi atong mahinumduman nga sa Huwebes Santo gitukod ang duha ka sakramento. Ang sakramento sa pagkapari ug ang sakramento sa Eucharistia. Pero sanglit lisod man pud kaayo kung atong buhaton ang Christmas sa Huwebes tungod kay atong mga kaparian mag-anda man usab sa ilang mga parokya, unang gihimo na to kagahapon. Pero ato lang hinumduman nga ang liturgical day to celebrate Christmas is Holy Thursday. And the Holy Thursday reminds us of the institution of the two sacraments, the sacrament of priesthood and also the sacrament of the Holy Eucharist. Mao kini ang duha ka sakramento nga gisaulog sa Huwebes Santo. Nining adlaw Miyerkules, Abril 1, 2026, ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya, ang usa sa mga napulog duha ka tinun-an nga ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong iganti kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Hesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Ug samtang nangaon sila, mingon si Jesus, sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nag-uul pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, panalaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang traidor miingon magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kayo nining adlaw Miyerkules ang pagtulunan nga buot itisok sa simbahang Katoliko Romano sa tanan nga mga matuohon. Dinhi gitisok, gitudlo ang pagkadili maayo sa tao nga traidor, ang pagkadili maayo sa tao nga mabudhion, ug dinhi gisaysay ang kinaiya
ni Judas Iscariote. Siya mao ang usa sa 12 ka apostoles. Apan siya usab mao ang traidor, ang magbudhi sa atong Ginoo. Pirmi gyud din akong isulti sa panahon nga doon na ako'y ordinahan pagkapari. Ako dayon moingon, ako mohimo sa pagpandong kanimo. Sanglit ikaw gipili man sa Ginoo. Apan ako wala mahibalo unsay may tabo unya kanimo. Akong gihimo ang usa ka risgo. I take the risk in order to ordain you and to entrust your life to the Lord. Aron kung unsay imong buhaton, kini makahatag unta og kalipay sa simbahan. Pero anaa usab ang kahadlok, ang risk kung ikaw magbudhi kanako isip imong obispo. Mao kini ang sakit sa pagka-obispo o kini na tilawan na sinati sa atong Ginoo. Sa diya ang iyang usa sa iyang mga apostoles nga iyang gipili, nagbudhi kaniya. Ug dili lang kay nagbudhi kaniya, gibaligya pa gyud si Jesus sa kining katluan ka sensilyo. Sakit kaayo no kana bitong nagbudhi pero gibaligya pa gyud. Kana bitong ang salapi muray maoy iyang gihuna-huna. Imbis unta ang iyang pagpangalagad, ang salapi na hinuon ang iya nga gihuna-huna. This sounds familiar, no? Ang anaa sa gahom nga wala na moral ascendancy, nga kining murag nag-unsa na ning atong gobyerno, unya murag daghan kay mga kwarta nga gipanguha, daghan kayo ang kining subsidy naman, pero kuan mo guni source of corruption man ni kining subsidy ngadto sa mga driver. Wala pa gyud mayabot diri sa Mindanao, subsidy ngadto sa uban pa mga unsa pa na dinha. Daghan jud kay tanan, daghang gipang-utang nga kwarta inana. Amot mag-unsa kaning atong gobyerno. Ang ato ning gobyerno gyud dato gyud unta kayo ang Pilipinas. Kay daghan ko kay kwarta gud. Pero kanang gibinuangan ta sa atong gobyerno. Unya kining ikaduha pod, kini pong mga negosyante ron, wala pa gali matapos ang Marso, sila mipataas na sa ilang mga kining prices of the petroleum, ang price sa kining mga gasolina ug mga krudo. Karaan man na nga mga usayngan ani, karaan man na nila nga stock man na nila, karaan man na bago pagali, wala pagali moabot ang gipalit sa gobyerno nga gikan sa Russia, pero ilan ang gipataas og atong hinumduman. Ang Pilipinas mo'y pinakataas nga mihimo sa price increase sa gasolina ug mga krudo. Sa tibuok kalibutan na kita dili gyud maayo. Nga wala man ni makontrol sa DTI. Nga wala may kinibitang teeth ang ato nga presidente. Iya taning gihimo nga kining mga masupakon, iya unta nga gisiraduan ang mga gasolinahan. Kay wala pagali mo abot, stock pagali na nila, wala pagali mo abot ang gihimo nga order, pero gipatas ana ang mga bayronon, ang mga presyo sa gasolina. Dili kini maayo. Ang atong DTI walay gihimo. Ang ato nga energy, ang Department of Energy wala po'y gihimo. Inutil ang presidente, inutil ang DTI, inutil ang kining Department of Energy. Inutil po tingali ang ato nga gobyerno as a whole. Wala man makasumpo nga naman nga gipaunduyunan man ang pagpataas nga wala pa man moabot ang bag-o nga mga stocks gikan sa Russia.
Kay maumang kuno ang gipalit nga crude ug gasolina. Hindi na lang pastilan. Wag kita kasabot niya itong gobyerno ron. Pero ang punto na ko din mao gayon, the betrayal of our close friend is painful. O mao usab kini ang nasinati sa tong Ginoo tungod kay siya gibaligya o katluan 30 pieces of silver gibaligya ni Judas ngadto sa mga punuan sa mga kaparian aron sila mo'y mudakop sa tong Ginoo ug mupatay sa ato nga manunobos. Ug dinhi ato pong nakita dinhi pud sa maong istorya gipakita po dinhi nga gihimo ang katapusang panihapon, the institution of the Holy Eucharist. Kay didto ila man nagkatapok sila, unya nangaon sila, unya sa ilang pagpangaon ang atong Ginoo miingon, sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. Ug diha ang atong Ginoo miingon, siya nga nagtuslog sa paan uban kanako dinha sa mong panaksan mao'y magabudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay, sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang traidor, ang mabudhion, miingon, magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, gisulti nimo kini. Mao ginino ang mga traidor, magpakaron ingnon, mao gini ang mga babudhion, magpakaron ingnon, nangutana pa, ako ba Ginoo ang imong gipasabot? Nakaibalo na ka, ikagoy nagbaligya, ikabud ang gahimugod og mga plano nga dautan. Pero ang mas sakit pa gyud niini, human sa panihapon, sa diya nga magampo na unta nga atong Ginoo, didto sa tanaman sa Getsemani, si Judas mihalok sa atong Ginoo, ug sa iyang paghalok, mauday kadto ang iya nga sinyas sa mga mudakop sa atong Ginoo. Kuyaw kay no, ang halok sa pagkamabudhion mao ang gihimo ni Judas. Ikaw tingali sa ato tingaling kinabuhi, doon na kita gihimo tingali nga mga butang, pero kini laang aron ato nga mapasanginlan ang ato nga isig katao. Dili kini maayo. Kada bitaw magplano bitaw kag dautan, imo siya tagaan og kining laang aron siya masulod sa maong laang og imo siya nga mahatagan yun sa dako nga kining sa dako nga pagtraidor nga imong gibuhat alang kaniya. Muna nga dinhi sa ato karon nga ebanghelyo, usa ka masakit nga panghitabo tungod kay si Judas mibaligya sa tong Ginoo sa katluan ka salapi o akong gisulti nga ang sakit kaayo dili man kung ikaw pusilon og dunggabon. Ang mas sakit kung ang imong mahal sa kinabuhi mo'y magbudhi kanimo. Mo tingali na ang uban nga mga asawag bana. Mo na nga ako yung pirming giampo ang asawa ug bana nga magmatinud-anon sa usag-usa. Ako pong giampo ang atong mga kaparian nga sila magmatinud-anon sa ilang panaad ngadto sa atong Ginoo. Kamo mga kaparian, kita nga mga kaparian, atong paningkamutan nga kita magmatinud-anon. Kung kita makasala, atong yung paningkamutan nga atong isalitway ang maong sala. Kung kita makahimo og dautan, atong yung paningkamutan nga dili nato buhatog usab ang ato nga gihimo nga dautan. Mag-inampuay kita mga kaparian. Dili hinuon kita nga maoy mo nudnud sa atong isig kapari. We belong. We have the sacramental brotherhood and we need to pray for one another and we need to really show our love for one another. Importante kayo kini kay
ang ato nga pagka managsuon man sa indelible mark nga mao ang sacramental brotherhood. Mao na nga kining maginigsuunay kita mga kaparian. Unya atong ipakita ang atong pagminahalay sa usag-usa. Aron dili kita mangita og lain nga mahalon sa atong kinabuhi. Nindot kayo nga atong ebanghelyo karon, nagsulti kini nga dili maayo nga mo traidor, nagsulti kini nga si Jesus nasakitan, o nagsulti usab kini sa institution of the Holy Eucharist. Apan ang atong Ginoo straight to the point, ug yang giingnan nga usa ka ninyo magbudhi kanako. Ug sa diyang si Judas ang nangutana kaniya, ako ba Ginoo? Iya dayon nga gi-straight og sulti, gipamulong mo na, gisulti kini nimo. Hinautunta nga kita dili mo traidor sa atong isig katawo. Kung ikaw usa ka bana, usa ka asawa, pagmatinud-anon sa imong panaad sa usag-usa. Kung ikaw usa ka pari, usa ka madre, pagmatinud-anon sa imong pagpanaad, panahon sa imong ordinasyon, panahon sa imong perpetual profession. Hinautunta nga ato kining mahinumduman, kay kini kasaulugan aron kita pahinumduman nga bililhon kaayo ang pagpuyo sa atong pagka matinud-anon sa atong mga saad. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong ipahibalo nga ang mga kabatanunan sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception adunay kining Stations of the Cross. Ang ilang idrama, ang Stations of the Cross, ugma adlawng Huwebes, magsugod kini sa alas 4 sa kadlawon, gikan sa cathedral hangtod na didto sa Bukagan Hills. Unya sa Biyernes Santo, ang ato na usab nga Stations of the Cross sa ato nga sa kuta, berin sa ang Kuta Shrine, muhimo usab sa Stations of the Cross alas 4 gyapon sa kadlawon. Wala pa ako mahibalo kung asa magsugod, pero ang kasagaran dito sa Boulevard. Hinaot nga ato kining mahinumduman. O hangyoon ako na kadtong wala pa kahimo sa konfesyon, moadto kita sa simbahan, labi na gyud sa buntag, sa Biyernes Santo, kung kamo gustong mangumpisal, adto ako mangumpisal sa Kuta Shrine, o didto atong himuon ang Sacrament of Reconciliation human sa paghimo sa Stations of the Cross. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, sa kanunay ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nining adlawng Miyerkules, ato nga ipadayon ang atong pag-ampo, labi na gayon sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Iampo nato nga mo hunong na ang gubat tali sa Iran ug Amerika nga gitabangan usab sa Israel, ang gubat sa Ukraine ug sa Russia. Mangayo kita o kalinaw atong iampo ngadto sa Ginoo. Ug sa dili pa ako mutalikod, akong iampo ang usa ka mga pangamuyo alang sa kalinaw sa ato nga kalibutan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, himua kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Taliwala sa gubat, tali sa Iran, batok sa Estados Unidos ug Israel, ug sa nagpadayon nga panagbangi tali sa Ukraine ug sa Russia. Ipugas ka namo ang gugma diin adunay ipugas ka namo ang gugma diin adunay pagdumot, ug dadon
ang paglaom din adunay kahadlok. Diin gipanghulog ang mga bomba o mga kahimanan sa kamatayon nga walay kaluoy nga nagtapos sa kinabuhi. Ihatag ang kaluoy sa mga nagantos o kaalam sa mga nangulo. O Ginoo, tudloi kami nga dili mangita og panagbangi kundili pakiguli, dili pagpalawom sa mga samad kundili pag-alim niini. Kaysa pagpasaylo magsugod ang kalinaw ug sa gugma magkauliay ang mga nasod. Amen. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Francisco de Assis, iampo mo kami. Among pinangga nga Birhen sa Kuta, iampo mo kami. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon sa pag-ampo, padayon sa paghimo sa mga pamalandong nining mga adlaw sa Semana Santa. Padayon kita na mag-inampuay sa usag-usa.